Ato sang hisgutan kadali mga bay kung unsay history nako ani nga maong proyekto sa Deuterium, kung unsang pagkahitabo ang naapil ko ani. Una mga bay, kini si Ate Edna Bihasa mao ni mi explain nako bahin ani gikan sa pagpamembro nya pag research ning mao nga proyekto. Unya gimbitar ko ani niya didto sa San Remigio. Kay lagi tuwa didto ang opisina diri sa norte. Sa pagpilmiro gid naglisod gid ko kung asa ni dapita ang ilang opisina mga bay. Kini skisa. Asa dapita ni puro patinudanon. Straight to line na kung dana. Salamat ya. Layo kong mandita nila nga bay. Hindi na bang pagka-edita. So ni unang adlaw na to na ato ning attenan ay ining sa issue sa Deuterium. Sky ready na for hydrogen fuel for tumuting yung mga pinariyan niya. Pila may dagan sa istorya mga bay. Humaning maong meeting, nagsagunson pag yun ang pipila ka mga meeting nga atong natambungan. Ug maoy ilang nasabutan nga dinhi sa lungsod sa Bourbon kita mo natahasan ni ining maong dakong project nga mamembro ning maong Deuterium project. Ug mao ni atong gitrabaho karon mga bay nga atong gihinay-hinayan. Lagit mong amahan, lagit sa salamat Lord, lagit mong natatag salamat Lord, ang pangalan nga. Yan na si Rolin, kuan na ta. Imbes magkuan nung tata karon, ato na ta sa Purya buyag mga bay. Daghan gid tuod ang nagpalista. Kay human nga nasabtan nila kining maong proyekto ang katuyuan og ang tumong niini. Unya ilang nasabtan nga dili lang para lang sa ilang kaugalingon nga moasinso sila hasta sa atong panggobyerno nga dako gid sila og matabang kung magpamiyembro sila ini. Ituyo sab siguro sa Ginoo mga bay nga niata niining maong lungsod sa Bourbon kay dili ikalimod nga kini nga tong lungsod mao ni pinaka pobre sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gipanghinaot gid nato mga bay nga daghan unta ang mamembro niini kay dako ni ugi katabang gyud sa atong lungsod sa ato pong barangay. Labi na diri sa barangay Kahil mga bay nga isolated kayo ang among barangay. Murag landlock ang among barangay. So kung daghan ang mapamembro dinhi, may na lang makatabang ni sa among barangay Puhon mga bay. Gipanghinaot na to sa umaabot nga kining atong nasod nga Pilipinas moasinso na unta. Sakto na jud gayo no ang 35 million ka mga malista niini. Ang naka-aligre lang pud ani nga uban nga nagpalista daghan-daghan sa gidi ay ang wala pa gid kasabot ning mao nga unsa ning Deuterium mga bay, unsay buot ipasabot niini. So nagpalista lang gid sila pero wala nila sabti mga bay. So nagkinahanglan pa ni og dugang nga pagpasabot bahin niini. Naginilugay nagpalista kan na ga. Mo kasi nagasabot unsa na. Oh, si Mapeso niya. Kani siya akong balik ko na para masabtan gini yung mayo. Una mga bay, dinhi atong gipasabot kung unsa gi matabang sa Deuterium sa atong kalibutan mga bay. Labi na gyud nga nagatubang ta niining krisis sa atong kalikupan tungod sa dili nga normal nga climate change nga atong nahiaguman karon. Ug atong gi-explain niini nga usa sa hinungdan kining kasamtangan nga gigamit nga fuel na to karon sa mga sakyanan nga diin ang iyang emission, ang iyang
hinungaw ang gipagawas mao ang carbon dioxide kining CO2 ug sa uban pang mga pabrika nga naggamit ining kasamtangan nga fuel nato karon. So dinhi dakog ikatabang ang deuterium tungod kay ang deuterium mga bay lahi kay ang iyang emission water vapor ra gid siya. So dako siya og impact nga makatabang siya sa naglagiting nga global warming sa atong kalibutan ug tukma gyud sa atong panahon karon ug sa umaabot nga madugay ug sa madali gikinahanglan na gyud nga ang deuterium atong gamiton karon. Deuterium unsay nakanindot aning deuterium? Diba atong last week, diba diri itong taga DENR? O katong taga diba? Nagisgot sila sa natuhog din ninyo ang hinungdan sa global warming o climate change. Lahi manggod mga bay kung mag-explain ta ani not only for the sake of economical reasons but for the sake of environmental awareness aron mas bugat gyud ang rason kung nganong mohangop ta niining mao nga proyekto tinuod nga makapa asenso gini sa atong kahimtang mga bay pero lahi jud nga apil ang sitwasyon sa atong kalikupan. Kaya ang iyang emission water vapor ra siya, tubig ra. So dakong posibilidad nga ang atong kalibutan maluwas ani. Now, unsay naka-advantage sa deuterium? Bisag i-research ninyo, bisag asa nga kuan, kaya aron ka lisod mo nang magstorya ka diri nga kung magduda mo, na may internet ato, di ba? I-research na ninyo. Sa tibuok kalibutan. So kini may usa sa mga nakapakugang report mga bay kay sa tibuok kalibutan ang Pilipinas ra maoy dunay abunda nga pundo sa deuterium mga bay. Bisag i-search nimo sa Google, sa YouTube, sa Facebook ug bisan ganig imong ipangutana sa artificial intelligence kanang gitawag og AI. Unya naapil po na to pag-discuss ani kung unsay mga kakulian niini sa panahon nga magamit kini. So dunay mga may posibilidad nga dunay kakulian nga posibleng mutumaw ug usa na niini sa atong mga na-discuss dinhi mga bay mao ang OPEC kay mahug man ni siya og kompetensya sa krudo karon nga kasamtangan natong gigamit. So dinhi dunay mga open forum nga atong gipanghisgutan bahin niini nga may posibilidad ba nga mohimo og dili maayo nga lakang labi na kini nga OPEC usa ka organisasyon mga bay nga gilangkuban sa lain-laing mga nasod nga dunay daghang pundo sa gasolina ug usa na niini mao ang Saudi Arabia. So dinhi mga bay ato sad nang gitubag nga mga speculation lang ni sa mga bay no sa mga state visit ni Bongbong Marcos nga may posibilidad nga kini siya apil sa mga gipanghisgutan kanang kabahin sa closed door meeting. So usa ni sa atong mga pangagpas kay dili ko mutuo mga bay nga sa mga state visit ni Marcos nga kini wala ni mahisguti. Ang ayan na gini nga gamiton kini nga deuterium nga natukma gyud nining problema nato sa climate change mga bay. So dili po ni ingon nga diha-diha dayon kay lagi dunay mga kakulian niini sa OPEC mga bay. So ang atong mga leader lang sa lain-laing mga nasod ang nasayod niini. So dili po ni ingon ana ka sayon lang gyud pero sa tinuod lang gikinahanglan na gid siya nga haom na gyud sa atong panahon karon mga bay nga emergency na gyud kay lagi ang mga scientist mga bay nanawagan na gyud nga kinahanglan nga tutukan na gyud nato ang problema sa global warming.
Gani doon na pay mga balita nga ning gawas nga basin sa 2030 dili na matabang ang problema sa climate change mga bay. O tukma gid na ang deuterium mga bay. Nga lain lang nga pakisayod nga posible nga kung dunay manglista diha nya mag-discuss pero mangayo og bayad lagi. Ato nang gipasabot dinhi nga kining atong gihimo karon nga pagpanglista wala ni bayad mga bay. Libre ra gini siya. So kung dunay mga nag-awhag diha ninyo karon nya magpalista unya mangayo og bayad kana siya scam gina. Nya kini gipanguluhan ni sa Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation usa ni ka rehistrado gyud nga korporasyon. Doon na ni sila kanang SIC number nga is 201500438. Unya ang katimbang sab niini nga korporasyon nga mao ang Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga dunay SIC number nga CS2018018814. Unya kining duha ka korporasyon mga bay nagtambayayong sa pagpalambo nini. So sa sunod higayon mga bay lain na po niya natong hisgutanan kabahin nini padayon lang ta sa atong kausa mga bay. Rock and roll natong tanan mga bay.